Buntag mga kaupaw, majung buntag Pilipinas. O majung oras sa tibuok kalibutan sa laing-laing dapit sa kalibutan ng maabtan na niya mong Sibiya dito. Masa naman mong tanan guys, Merkulis sa dayron, November 6. Diyan mo lagi to nagka-busy mi gabi gahapon kay mo lagi tong kameras undoy jadi mo lagi pas precious. Alisod pud mig magsijaran tayo arang banggod ni dyan nagsugod o alas 12 na human si dyan alas 2 na kapin dyan pag human ni dyan banggod naghaw pa sa dahon dyan nangita po sa lubi kay ibo kayo nga to paglungsod kaning palit og kamay grabing trabaho ato muraming nagkumbira. Precious, good morning Tita Ninay, good morning Tita Ninang, good morning Mami Ninay, good morning Pans. Good morning ko no, na special ning great o good morning. Karon day guys, prepare na po pamahaw kay mo ato nas undoy manuroy sa suman. Kay sayang man pug di na mo isuroy daghan man po ni di man po ni namo maatog kaon. Da. Kay patilaw na po na mong tagapikas. Diya amo na pong gibahinan tong naghatod sa pao kaya mga kaon po siya kay pud sa kasuway siguro magsuman. Da, magsuroy sa undoy diya pong bahinan ijang kuandad to ijang side to kaya ro makatila pud sila kapog pud sila katilaw og suman nga pao karon pa jud ni karon pa pud mi nakasuway magsuman og ingani guys first time sa una daghan magpao aghang lula sa father side pero wa jud mi kasuway magsuman aga mong nasuwa dyan ra latikan agang nga latikan ay may magluto tay magluto tag palidya. Magluto tag palidya, pamahaw. Ay wala ba yung majong kaon hapon guys? Wala di man nga bugas gapon ako gabi ang ipanihapon lugaw sa ling precious. So sila man dupaw isa ka adlaw. Ja daraga mang suman di na mo gan sila ni kay arang dagko aka jud ni. Ja agning boy naman una mo si Tits Alits. Si Mama Ale, Analiadas Vlog, si Zening buhay naman no. Kaya ning palit man dito siya kay ija ko nung igasa datos ijang simbahan. Daghan pa. Daghan paghihapon nandiyan na pa ihang udyuan sa first kasi ni tatay. Yung order pod bana sa ate ni Undoy. Amo putong hatdan ug ngatong Undoy lungsod. Ug daghay mamalit guys, musuman mi utro mo palit na pod mi utro pao. Mamahaw na dai mi guys, teka mong suwa na buwan, grabe pus arman doon nakasubo, yung ipagod mo Kuha mo na napagod, panit na. Jadi apoy palidya, panit lada na himbis man. Manihapon na nyo, manihapon. Mahaw. Skin Wow, nakapadaan. Ado na. Nagtingog. Dahil yan, kuhan. Parcel. Tay parcel. 100 mo ko na yung supo. Kaya mo. Augi sir. Okay. Suroy po na ito, munisipyo. Pila man yung sarsan eh? Why? Pare na? Narito. Salamat. 12 na kabok. Anong Pagkapin na. gidose man? Pagkapin man. Salamat doon. Nang, ngayon naman lang. Negosyo ta para sa ekonomiya. Yeah. Go. Tumagikan. Aw. Ko na deliver ni Marlon guys. 100 pesos. Ulit siya na ako sa munisipyo. Nahurot lang ang suman guys. Lagi. Palit na pwede palit ko 50 si Queenie. Sa munisipyo. Ito yung duha na bilin. Ang dahil ko sir kapalit ko bugas. Kaya po ko ni palit ito vitamin si baby Silin Plus. A few moments later. Ito ko skuan guys. Mo Yes, ubos.
kahoy dyan. Babaw. Tada to lapit agama. Babaw. Hindi ako subas. Ako kahoy ah. Wani kahoy bahay. Ang putdon ah. Ito ba doon? Asang puturon kay pasanan nga ito palong sa babaw. Ay, gudyo. Sakay rin yung motor. Padung uli. Depende buhaan na rin. Pwede pag atos bahay. Atulas sila upaw buhaan. Pwede pag darira. Putod na. Kaya rin napilin kay gabok na rin tumoy. Ito na lapit pa doon. Puto na tagduha ka pa. Naritaman itong putulon guys. Tama ito. Pasana na ito pa doon ibabaw. Katulad ito sa ibabaw. Kaduhaan na putod. Nagbalik na na kirotso kay kasi mga tsang na sagbot. Nara itong putol. Kaya raman siya rin pasan eh. Di babaw. Hinahinay. Hala. Putol legit kitugasan guys. Hapit pong oras puputod. Isa kadupa kapin. Nga sagtinga sa rin kadupa. Mudah-mudahan ang kadupa kapin. Hapit. Hangat. Tingin luan rin kasi ari rakwagi. Hindi na kumulibot dito kay Lajo. Nara tukaran bro. Madara siya rin kamas-kamas. Manag magpasaan guys sa kahoy. Yeah. Isa kada pagtanga. Oh. Kapig hapit mo daw kada pa. Bugat pod. Kereg-kereg ang tuhod pagtuka dari ya. Dari man ko agi na. Ito na si boss. Agi tibangan. Lisod kadyo kay maglubang-lubag ang tiila nas ko na. Nakahumo ka jog. Juta kay na may was butong dahon niya. Kana mga butang siya na pikas. Balik ka na sunod adlaw ka nang punuan. Tulo pa ka gatob. Ara na magbuon kay bugat na siya kay dako naman punuan naman na siya. May bilin rin na dari na bughaon. Dari na putol-puturon. Binanghara ang dadaan ito sa bahay. Laupaw. Ito na. Uli na ta kay hapon na. Sa kwarto na kapin. Hingan na sa mama. Ngano ko nung palabiag. Taas nga bugat. Rahangatan na pagtukad. Kaya raman pasanan galing kay tukaran. Lisod ka. Kamang-kamang terus kilid. Hindi biya ba sa daghan bunga. Apay mga hindi man sila mga biyabas. Tamis siya basa. Nagmadyo nga biyabas tamis. Ay bunga masinitas. Nakutang kahoy dyan kamay. Sugnol. Sugnol ito. Nagluto lang kong sinabaw guys. Hindi may inurig tamarong banas ang igagaw. Palit ko balik 100. Kaigop sa baupaw. Dala po ko ginoonan niya. Luto na ni. Nihapon na may karong tagtaad. 5 kabuok ginoonan. 2 kabuok kay init. 2 kabuok isabaw. The next morning. Bubog zero ka dai. Hindi naman po.
pa masyado. Nahugman si Ja. Nagapawag ko lang siya. Sa mga motor, bata nga. Nakabasaan mo na di mo nakuha. Tagdis anong bata ay. Luwan ko no. Kasi apelido ni mo day. Divino ko. Divino. Isa magkang anak. Oo. Pero wadaris mo mo pa pa. Di mo na yata ginubuak kita. Hayatan. Sa kanya ro sa niya sa tungay, ito ro makarsada. Patukad man si Zaza kanong dalha man si Zaza natagak. Ginoo ko bata ah. Pabugan man. Pabugan. Ha? Pabugan. Hubog na, ino man ha. Ginoo Kita ko. bata ka na, di Bino? Ang... Mo ang pamino kay mura magaris bungbong na mo ni banda. Matakot po. Divino ko no, bakit virus? Sa baruming lagubo ha? Ayun, bug. Wah, wala kahoy Si Arman dudugay ning kugkuan na kay murag na ning nay natagak. Ingon pas na ingon pas sa tay. Unsay? Dari din ang ading motor. Dari lang. Ya pa dun uli. Kaya pa mo drive? Bukan na magaba ay mura man ning na buwak nay mo isa nay idas ibabaw di ah. Ano yelo? Madyo gali. Ganun na mo. Wa si Jama. Ayaw tanda ka na buwak ka, ibilinsan na mo susi ha. Mura man tabingi na ijang. Wa si Jama unsa. Ha? Mga kayo sa mga unsa lagi. Wah, nalukot na kay nagbuling mga iyang sini na. Dai. Mo mag 809. Bata ng pidin? Oh, ibibigay naman kami. Istilan sa high school life. May diferensya. Is akong si Jagikan buntag pa man sa Jang. Ang pati si Lagi ang hilang po gud. Pinalawa si Ganto naman. Nakatuog to siguro. Nakatuog to si Ja. Anak manggut si Jagikan dari na. Dana to si Ja kay nalarot magfortune. Agak ko masahal di o sige. Ako ang powdari di dahon duda. Ang iring masiro. Kay na anak ko ano pagbuwak dana. Lupad sila dari nga na balupad na. Dari di sila kay na tumba man rin. Lagi. Yan ang lepad niya dito kumunggay ng bangga na. Bangga dyan na tagak. Oh, ginoo ko. Buwak gahapon para ba nagiusok-usok na nanay danang uban. Dana na ijang gikuha ag snake plant. Kay ijang gitanom. Na, awa nangagisi ag mga kuan to ah. Buwak na. Ano sa kaday color diha. Tambok ra budiri. Di og nagkadugo to di tamhikam dito. Wa man yung dali magbakod. Bun na itong bataan, posible dito mo. De, wa pa to ni dyan mabati ron. Pero bun na dito buneg. Bun na kay bulay magyang na rin baga, daw eh. Dalimang kagda to si Jagikan. Wa to makajakit nagatigas-gas. Dahil mo pang pangutan na kadugay makatubag no. Mapakay po to mga iya. Murag basa na huna ba murag loading. Kuyawan to. Luoy lamas. Asa man mo? Usok na pas na nagbalik sa ijang buwak. Oh. Manjong bentag ninyong tanan mga kaupaw. Diyan ako sa bahay guys. Dahil ako sa bahay nagbagha kay. Desil magujud-gujud sa kahoy tibuok ito sa bahay sila upaw. Yung kahoy guys. Kana pamot doon. Yung magputo na dani. Maghaon katong salin nito gahapon. Kana pa tong pamot doon kay nanghuwa man ako sirutsong angkol kay height niya sirutso dali ra makaputol. Ang ditso nang bagha. Kay mapuhon, manglaban na pud. Ay labahan ay masuot. Ay naglabanan. Nah, putol na ta guys. Putol na isa. Kasan ako. Pusunod. Pamoy na guys. Putol ta ang ligid. Nag nakabuk ang lingkuran. Himandan eh. Ana tong pamot dun tong tuas. Ubos. Kana sa dapit guys mo na dihag Panoramic Park. Isa tong mga gusto mo nag panoramic at bang ra sa mga. Na dapit
kana mo to ha. Mo nagpanoramic guys. Ang likod na mabini na og ubay. Mana jug potod. 2 4 6 pito ka potod siya. Hindi ko agi gahapon. Ay mga manok kung ipujo na kinakaan. Ayun na guys. Tugbuhin kadyo. Hindi ko gahapon agi naglubong ng tiil. Ayan, humok. Bakilid. Dari hini naman dati guys, kanay boat man eh. Kanara mga boat man lang kanina. Ay sila guys. Muni boat. Kung ano po yun. Kugig. Kub-kub kay. Kuti mangguni kub-kubo ning boat. Tahag-tanak. Ya. Kuan dengagan. Na guys, salin na hagapon. Nagpunuan. Tama na to. Gilag. Gilag ang tilaok. Gikan po ko lungsod guys kay nagpapalit man si papag si mama nagpapalit og tambaw ni papa Drenix kani hubag ag jang tuhod kani pud kalakaw jang rayuma atong katuluhon ni putod guys kay nake man para di kajuli sa tukad pasaan terus ya ay taman putod na tayo guys. Ang putod na guys tagatab na maulis ako kay may uwan man ang taligsik na nagkarabag buok silong sa takay kasi masimi sipunan dyan ta narabay bata yan siya guys nabot na muna siya boot nagtanak na na siya yung unod na basta na itinak na siya unod guys tukod na tagbalik dari ko pa po na kamas tinumban kada lamang gi putod guys kay wa man panilaw sa uwan nang idadali kay naghagak na ana lamang gi junjuna nag karon mobali na dalita kay nana nahog nagbuwan hangat ito na guys nara ko sa bahay uwan man kalit lang mag to man mo lahos ug kusag. Nandiyan na ito nakakoton, pumot doon. Nes pa guys. Naghigda kay lagas ang kalakaw, yung hubag yung tuhod na. Yung rayuma. Yung preta nga dyan tambaw. Tuy. Majan tak mo ben nagagawan para kaya na mag pinigas ng mais pa ko naman naraktanan manakog hakot ano nga hakotag lo kagatab pumot doon ni si Lutso ay bo ang baghan ni mga sa kabuhan ng sugnod. Yuyo siyang papa.
Namang import. Tustos. Oh, nahuman na jig sa kaputol. Di pa isa. Pakuhin na laman rin. Bughas ako. Kaya po na. Lubat ng cellphone. Ano ba guys? Ang lubat ng cellphone. Yan ito sa video. Mama na. Charge sa. Hapo ko ka mabugha guys. Hapon naman. Alas 4 na. Sunod na pa ni Adlaw. Tiyo sa kabalik dire. Diya lang ipotdag sa kaputod. Alanganin nagputod pa ko kay dugay mamagabas. Nga kang binigha. Ang nabilin dito kung ano naman to. Punuan. Daka. Duha pa ito kaputod kay di man tumadag ka usarang pasaan kay tukaran man. Dapo rin sakto pa puno tong sadadyan dito bahay laupaw. Hangat pod. Sa sini na. Kapag ipok, ha? Ang basa. Udto na marag ang ipok. Sini na rami. Suot ko sini ng papa. Yaman to ang video karon bugha. Ya. Nabilin. Nandiyan na panibalikan pohon. Pag itong punuan, hapit na mo balik sa Manila. Maghahan ni bilin na rin sa bahay. Ila pa. Nasaan dito sa kapunuan nga mo gani. Ang yung punuan guys. Yan nakadaka sa lubi na. Anong punuan sa lubi. Yan yung tumoy mo yan. Kamu rik tumoy dia. Ano pa yan nakadaka. Yari. Magha ang taga-probinsya. Kaya na ikasugnod. Kay way gasol. Tora sa Manila gasol. Muli na po ko guys. Kay hapon na. Ano po'y kahoy guys. Monig daan ni tatay karon. Nahinay nagsangat. Di apa. Kami putan. Hotdang ka jumig kahoy. Naging si Manang murag nagkumbira. Sigig bikos na nay. Nagsuman pod. Grabe po makasugnod kay tagpunuon po ni jag kuan kalan di hurot pagkaputput daghan nagsinugnudan pwede naman tag upat ka buok.